Budlaya ning taga bukid tay mabaw man pud taglimpyuhan ni sa atong service tungod sa kalapot ay di lang kay tanang problemahon ang ato malimpyuhan lang ni karon kung pati na kay natay lakton mamisita ta karon ni Inday ngadto silang balay ay limpyuhan tanig tarong bahalang dili ta gwapo basta atong service gwapo pareha sa atong mga viewers di ba gwapo gwapa yawang di marunong bago aw tipit ko kuan di ba Pikap ya. ana ni dutaan niyo Ulas ka sa ba? Pikap ya. lindot dutay Oh, siyempre ay nindot ay. di ka na nakapicture ang amaw what bago ko pipigil ay manini mo di marunong Siyempre. dutaan niyo Akan di dumig ka sa mga followers dia. Kita mo kay Nandi oy. Salamat kita sa lang mga followers ba. Support din sila nato. Di marunong vlog, di karon naka-income ta ginagmay. Mate koy. naman sa nina motor di pa marunong Andi siya, Roser ganito kan sisi. oh my god wow Ay nagmay lang gyud okay na kay na oy. pwede kong masakay ani marunong Ayaw. Nagasgab oy. artihan yan di pa marunong oy Tabi. Sakit oy. Try. Test dili try. na lang boy Doon lagi dayon. dali asan mong luod sa akong idol ay komedya ra gaytong ako bahala to siya ay ang kanikilimpyo naman ato ning suwayan so kumunto da bibi dako ko sa unsa ito Ni boss. Sorry boss. kas bibi nilog motor ko pa kayo nagtan-out kay ko ato Rose hamis kayo dili hindi to mo hoy Nagdamgo mo gabi nga nakamotor ko mo. Tungod sa akong mga followers ba. Kanang mga solid na ako supporters ba. Lagod umnunog tanaw ako mga video. Ha? Pag mata na ako na lahim na tag-iya di ay. buti ka po ako kina tuog ko mo ato luta bito ato na motor oy Dres kay kita na ko makuha to na ko agi Palayo day with support sa mga Facebook page sa mga channel. Shout out day ko sa kaning kauban ron Mr. Good Chip og Feeling right that vroom vroom vroom